nasa kanila si Senator Bato. So, kaya Gitahasan na sa pagdakop sa Department of Justice kon DOJ, ang Philippine National Police kon PNP ug National Bureau of Investigation kon NBI kang Philippine Senator Ronald Bato de la Rosa human wala gitugtan sa DOJ ang gihandom ni de la Rosa nga Temporary Restraining Order kon TRO batok sa International Criminal Court kon ICC warrant arrest. Apan ang padayong pangutana karon asa si de la Rosa. Sa bahin sa NBI Central Visayas, kung pananglitan masigpatan si De La Rosa sa Sugbo ug Bohol, andam sila nga mo-serve sa warrant kung nadunay instruction sa nasyonal. Apan sa pagkakaroon, naghuwat sila sa mga dokumento alang sa legal nga pamaagi. May power, ma'am, to arrest yung dapat siguro. If we receive the instruction coming from the leadership already. So, napaabot na lang, ma'am. Yes, sir. Sa report sa ABS-CBN News, ang PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. mipadangat nga mas maayo mo surrender na lang ang kanhi PNP Chief tungod kay baw si De La Rosa mismo sa kadako sa gasto ug resources kung nadunay manhunt operation. Kung pwede naman siyang mag-surrender, why not? Yield himself. And that is the most peaceful mean at pinakamaganda. Niadtong Mayo 13 sa gabii atol sa kagubot sa Senate Complex, adunay kapin 30 ka buto sa armas ang nadungog sa pipila ka mga magsisibya nga naa sa dapit. Wala may kumpirmasyon kung mahitungod ba kini sa pagdakop ni Senador De La Rosa apan kini nagpamatuod sa risgo sa mga media practitioners nga mo-cover sa susamang balita. Giila sa pangu sa Presidential Task Force on Media Security kon PT Forms sa iyang pagbisita karon sa Sugbo ang kaisog sa mga journalist sa nasod dihang gipakita niini ang real-time news update sa mga reporters ni adtong Mayo 13. Requests and clamor of some of our friends in the media who were covering that incident for assistance when it comes to psychosocial interventions. We have offered that already. We have announced that we are willing to assist them, to provide them psychosocial interventions or assistance, especially those who might have experienced trauma. Gali mipadangat ang PT Forms sa importansya sa presence of mind sama sa pagpangita og sakto nga kataguan atol sa susamang emerhensiya. Subay sab niini, ang NBI 7 mipadangat sab sa katawhan kung unsay pwedeng buhaton kung adunay active shooting accidents. Sama sa pagdak, mutago kung dili makadagan o musukol kung adunay saktong training. Mao ang PT Forms mipadayag sa ilang nagkadiyang plano aron maprotektahan ang grupo sa mga magsisibya. Sama sa gitakda sunod semana nga basic life support seminar og training alang sa mga mo-cover sa kinaunhang Bangsamoro election. Importante ang trabaho sa media. Sila raman gud ang mopakita na ito nga unsay gisulti sa pikas o sa pikas. We cannot expect that from content creators, content providers sa social media. It's only the mainstream media, the legacy media, the traditional media. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.